Ang ilahang mga pamilya ang nahimong inspirasyon sa mga kasundaluhan luyo sa maihaplang nga mga higayon nga makauban nila kini sa panahon sa Kapaskuhan. Go, Falcon. Or info, pag-ihol kay Corporal Tinigo, kay Cancel ang privileges, kay Bulan sa over. Kapiyama. Ngunit sa puso ko'y malapit din. Gipadayag sa Task Group Agala, Task Group Lawin, Task Group Falcon ug Headquarters Service Company pinaagi sa ilahang gihimo nga mga music videos diin sila mismo ang nibida dinhi ang mga pinasahing paghatod nila og mensahe ngadto sa mga Davaoenos karong Kapaskuhan ubos sa Task Force Davao himig ng Pasko kontra terorismo. Tayo'y naririto, nag-iisang kumpas ang ating puso. Sa laban ng buhay, isang lakas tayo sabay-sabay. Si Corporal Jacel Joe Tupa, siyam katuig na sa serbisyo. Nagkadaing kalamidad na ang iyang girespondihan gawas sa iyang tahas sa pagbantay sa seguridad sa syudad. Gibatig kamingaw sa iyang pamilya. Apan tungod ana ang iyang mga kauban usab nga mga sundalo, malipayon kini nga gaserbisyo sa katawhan. Bilang sundalo, ma'am, sanay na po kami na mag-celebrate og Pasko nga wala sa mong pamilya, celebrate og New Year nga wala sa mong pamilya. And actually dili na namo kailangan og adjustment, ma'am, kay we are all ready for this naman po, ma'am, nga every year mo jud ni ang pinaka malungkot sa amoa pero masaya gyapon siya, ma'am, kay total kauban man pud ni tanan mga sundalo. Buot ni Colonel Darren Comia, Task Force Davao Commander, nga bisan pa man nga naka-heightened alert ang syudad sa Yuletide season, mabati sa mga personahe ang diwa sa Pasko ug bag-ong tuig. Well, isa itong advokasya para may pakita sa mga Davaoenyo ang buhay ng ating mga Task Force Davao personnel. Pinapakita natin dito kung ano ang kalalagayan, kung anong ginagawa ng mga Task Force Davao personnel. Hindi lang dahil sa ngayon ay Pasko, but dahil ito sa mga pang-araw-araw naming ginagawa. Ito na talaga ang buhay ng Task Force Davao. Pangalawa, gusto nating ipakita yung mga talent, skills, pagdating dito sa mga ganitong bagay. Si Comia gitugutan ang mga Task Force Davao personnel nga mahatagag holiday break aron makauban usab nila ang tagsa-tagsa nila ka mga pamilya. Dungan usab sa pagsigurong nagpabiling lig-on ang puwersa sa mga militar aron dili makalusot ang mga daotang elemento sa dakbayan. Meron tayong holiday break at pinipilit natin na mapataas pa rin yung moral dahil hindi naman tayo puros mission accomplishment task. Sinasabayan din natin ng moral and welfare itong mga personnel ng Task Force Davao. Adunay panawagan o Christmas wish ang Task Force Davao sa mga Davaoenos nga mao kooperar ug sundo ng culture of security aron magpabiling merry ug walay mga kakuliang mahitabo samtang nagsaulog ang tanan sa natawhan ni Kristo. Alang sa DXDC Christmas Special, kini si Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.